Ang timailhan nga kita naluwas na gikan sa sala mao nga maliwat dayon ta ni Kristo. Ang batasan ni Kristo pupariha na sad ang atong batasan. Lingi ay mong tupad ing na pupariha na mog batasan ni Kristo. Niya kon wagi siya mulingi nimo, liwat pa na siya sa mga Pariseo. Unsa may batasan sa mga Pariseo, dili ka kita sa panginahanglan sa iyang isig katao. Di ka maong mutan-aw sa iyang isig katao. Tanawa ang butag, sigig singgit. Anak ni David, kaluy iko, gikasabaan na hinoon, imbis unta ilang tabangan nga, sige sige, ilang ipagsaba, kay amo tong ingnon si Jesus. Gikasabaan na noon, hilom diya, saba ba nimo? Wa sila kakita sa panginahanglan. Gilingi ago sabi imong tupad. Ang di mo lingi, buta. Ing na gusto ko maliwat kang Kristo. Iya, ing na gusto ko maliwat kang Kristo. Ogon sa may babag nato ang sala. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga taga-Israel nabihag ngadto sa laing mga nasod, sa silangan, sa kasadpan nga bahin, tungod kay nakasala sila sa Ginoo. Nya gisaaran sila sa Ginoo nga ako mong tigumon pagbalik, mubalik na sad mo ka gamhanan, mubalik na sad mo pagkamalipayon. Nya kamo nga karon na naghilak, magkatawa na sad mo. Nya giisip na las Ginoo nga kadtong ilang pagkabihag mao to'y panahon sa pagpugas. Nga matod pa sa to sila nga nag sa to diri sa atong kuan bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, magdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga magsadya, magdala sa ilang ginalab. Kuan kay Ginoo ba, basta makakita lang gid unta taniya, makabati na taniya, ug mosunod na taniya, himuon dayon taniya nga dakong katawhan, dakong nasod, malambuon nga katawhan. Mo nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Usahay di nata kapasalamat sa Ginoo. Kinsa ninyo'y nakapasalamat nga pagbukas imong mata karong adlawa, nakita pa nimo ang imong kuyog sa balay? Taas ang kamot. Congratulations. Kinsa dinhing mga asawaha nga kada gyud adlaw igbukas imong mata, kita kas imong bana, makapasalamat dayon kas Ginoo? Taas ang kamot. Nga naong ay wa gini isa la. Lain ni isa tulo ka buok. Kinsa dinhing mga banaha nga inig mata nimo ikabuntag, ikakita gini mo sa imong asawa, makaana din kas Ginoo, salamat Ginoo. Saman. Otro sa ni mga bana na duha ra ka buok ang niisa. Pasalamat oy. Una nimong pasalamatan ang kinabuhi sa imong asawa, di na imo hinatag nas Ginoo. Ikaduha, ang imong kinabuhi nga nakamata pa ka, kadako anang grasya. Ikatulo, nga nakakita pa ka, naa pa kay panan-aw, nakita pa nimo ang imong asawa, ang imong bana, ang imong anak. Kadakong pasalamat ana. Nya magyaw-yaw dayon ka tungod lang kay wa mo bangon dayon. Ayaw, sagdai lang nagdi mo bangon. Kay moabot ra yung panahon nga din agi na kabangon. Nagpractice-practice lang na. Moabot man gyud ang panahon na nya kanang saylo-sayloan lang kas iyang mata, di katagdon. Ayaw lang pagkuan ana, at least nakakita kaniya nga ni saylo-saylo lang. Ayaw na lang pangayo nga ikaw gyud tagdon gyud ka, kay moabot ra gyung panahon nga din agi na siya kakita nimo, labi nag-isod na na didto sa nitso or ngadto sa lubong na nasyuta, din agi na kakita nimo. Pero ikaw, mintras tanto nga makakita pa ka, pasalamat sa Ginoo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, "Nagpasalamat ko, nagkita pa ta." Ingna, "Pasalamat ko, nagkita pa ta." Nya timan e nga kanang tao nga imo karong nakit-an, naa nay panginahanglan. Duna na siya'y panginahanglan. Hinaot unta nga dili lang ka makita sa iyang naong, labi nagwa ka ganahi sa iyang naong, nga makita sad nato ang iyang gikinahanglan. Ug unsa may gikinahanglan sa tao? Kaluwasan. Kaluwasan. Lain-lain tong kaluwasan. Spiritual, material, emotional, psychological, sa pamaylain, social, economic. Lain-lain lang atong panginahanglan. Nya unsa may atong buhaton aron makakita ta sa iyang panginahanglan? Sundo nato ang style ni Hesus. Pagduol sa buta, bisag gasigi na tog singgit ang buta, ang gisulti ni Hesus, niingon siya dire, "Unsay ipabuhat mo kanako?" Dili ta mo, dili kita mo mo anticipate unsay atong buhaton sa tao. Siya mo'y musulti nato kung unsay gusto niyang atong buhaton. No. Kay basin ang imong bana gusto nga imo siyang sabton nga naibog siya sa inyong silingan. Unya ang imong gusto nga imo gid siyang did-an nga mutan-aw sa silingan, mao ba na iyang gikinahanglan? Mao ba? Basig dili. So imo siya pangutan-on, unsa may gusto nimong akong buhaton? Pangutan ako, ingna, "Father, unsay imong gusto nga among buhaton?" Sige na. Pamalit mo slat. Di gyud mo kadungog. Kita. Oh, nanginahanglan ta dinig slat, isip simbahan. Oh, napatay SBF dag, daghan pa kay na mga 18,000 pa ang atong balanse. Nya ang ato ra bang mga contractors nagsige na tawag ampo sa Ginoo nga sus, father in town makabayad na unta na namo. Kay kana may atong gamiton. Nya naa sa taroy tukoronon nga mga balay karong sugod November kanang CTUMM tag 100 ra gid na. Oh, palit sad mo ana. Nya akong una-una unta kung makapalit mo bisag usa lang ka slot aning duha nato ka slots, tagsa lang ka slot ani kutob karong November 1, labi na gyud mong wa pa kapalit. 600 pesos ra gid na inyong kinahanglanon. So magkuan ra mo, mag-fasting lang mo og 3 ka adlaw, kuha na ng 600. Kung tag 50 ang inyong budget kada kaon, nya kaduha mo mukaon average sa usa ka adlaw, nya inyo nang fastingon, sa may mahitabo. Aw di pa day kaabot, no? Tulo. Ah, di pa kaabot di ay. Ah, himo alag kuan. Unom. Unom ka adlaw. Oh, ana. Ay lang mo kaon unom ka adlaw. Awa, di ba din amo kasimba din hiinig November 1. Pero adto na mo sa langit. Eh, ay, di mo mamatay ay, patay gud taon. Maayo no na inyong sakit noon, labi na ng sakit sa tuhod, na mga arthritis, maayo na tungod sa fasting. Apil na kuno na kanang mga fatty liver, kanang mga kolesterol, sugar, oy, mga wa na basta mag-fasting ka. Tinudan na gina kanang imo mga bilbil nga mura nag rice terraces diha, oy, mga wa na tanan, mga hilis na bitaw. Mga hilis kina. Nya Muslim na ka, sexy na ka, ana, kapalit pag slot, naayo pa sakit, natagaan pag yung grasyas Ginoo. Oh, daghanas benefits, no? Basta mo palit kag slot, uban sa imong pag sakripisyo. Ana. Unya, ikaduha, nga atong buhaton, kinahanglan magpractice tas atong pagkapari. Ang pagkapari ni Kristo, gitawag siya og pangulong pari. Unsa may iyang gibuhat? Matod pa diri, gipili siya aron maghalad og sakripisyo alang sa kaluwasan sa mga sala. Og unsa may atong sakripisyo nga ihalad? Kaning atong pagbiya sa sala. Magtinabangay ta pagbiya sa sala, mga igsoon. Ang ako lang sang namatngunan gud nato, kusog kay ta magampo, labi na ng misa, basta anay gihaya. Kanang naihayaon ba? Sige yung request og misa, iigo pa yung alas 8 sa gabi eh. Kanang magpamisa gyud ba? Basta patay na, ayaw, ayaw nang patay lang. Kana yung buhi. Nya unsaon man nato, imbitara sila nga manimba. Kada gyud Domingo or kada adlaw nga mosimba ka, ayaw gyud anhig simbahan basta di ka kapangimbitar og mga tao. Ayaw nang kanang gisigi na sa nimog kuyog. Kanang wap-an nimo makuyog, kanang mga manuyupay, mga standby, kanang mga silingan ninyo nga mga way trabaho, mga sugarol kaayo, mga palahubog, kana sila maoy hinay-hinay og daa dire. Nya moingon man na, wa man mi pliti day. Ah, imong plitihan. Ana, say lain sa kay mo simba ta, wa tay kaon ighuman. Ah, palitan sa nimo diag makaon. Mao man ay sinugdanan. Oh. Nya hangtod siya na imo pliti nimo, siya na sa imo pakaon nimo. Ana, di ba? Dad-a padulong ni Kristo ang atong pangulong pari. Pasimbaha kay niya dinhi ang sakripisyo. Nya karong November 1 o November 2, adlaw na, mga adlaw na sa minatay. Ato ra nang gitaytulan og adlaw sa minatay. Ang mga nangamatay, duha na lang na ilang butanganan, impierno og langit. Ge, lingyay mong tupad. Ing naasa ka kaibutang kung mamatay ka karon. Impierno o langit. Unya, sa langit naay duhasad ka levels. Ang kadtong gitawag og purgatorio, ang katapusan nga paglimpyo para nas mga taong namatay nga nakapasay, nakapangayog pasaylos ilang mga sala pero wala pa makabuhat sa penitensya para pambayad sa silot sa ilang sala. Mo nang naa sila sa purgatorio, pero ang ilang sala napasaylo na, ang silot na lang sa sala kanang gitawag na tog penitensya. Mao na laywa nila mabuhat. Pero kadtong namatay nga naagi sala, wa gyud kapangayog pasaylo, adto gid tos impierno. Muna ayaw gyud kumpiyansa ha, kay usa lang kasala makapaimpierno na na. Pangayo gyud pasaylo sa tanan nimong sala kada adlaw nya biyae. Kay duha man na ka levels ang pag biya, ang paghinulsol sa sala. Ang pagbiya sa sala o pagpangayog pasaylo sa imong sala. Pero magsige lang kag pangayog pasaylo, pero moingon ra sad ka, sabta lang gyud ko Lord, sabta lang gyud ko. Pasaylo ako, yung saon man gyud, ingon ani man ko, sabta lang ko, ah, di na pwede. Di na pwede. Umawitan ang naimo ari nako, pader. Sige jud kog pamalikas, nya moundang na ka. Di jud ko kapugong pader, nya moundang na ka. Di gyud mapugnan pader. Aw di ka di mapugnan, di ti ka tagaag absolusyon. Unsa man mo desisyon ka nga moundang na ka. Aw aw pader, moundang na ko. Magsige mo nog ingong di kapugnan. Pulong man na sa yawa. Ngano gutaong dili ta kapugong? Makapugong gyud ta basta muduol kas Ginoo. Ingnang Ginoo, kaluy ko. Nya moingon na Ginoo, unsa may imong gustong akong buhaton? Nga mapugnan ko na ning akong pagpamalikas. Mapugnan ko na ning akong pagkamalaw-ayon. Mapugnan ko na ning akong pagkalibakira. Mapugnan ko na ning akong pagkapalahubog. Mapugnan ko na ning akong pagkakusog mukaon. Mapugnan ko na ning akong pagkadawo. Mapugnan na ning akong pagkahingabit. Mapugnan ko na ning akong pagka sa pamilain, pagkakurapo, kurakot, sigig pangurapsyon. Mapugnan ko na ning akong pagsigig dumot sa akong isig katao, labi na sa akong mga igsuon. Ano? Parehas buta ba? Makakita unta ko. Aka na ra di ay, kakita dayon ka. Pamalikas ra di ay, mahunong na na. Tanawa, di ba, muhubag din na imong baba. Ighubag sa imong baba, makamatngo na ka, agoy. Murag, gitagaan di kog signal nga ayo gamit ang baba. Ah, maana di ka, Ginoo, maayo lang ko, di na jud ko mamalikas. Ah, ikaw maayo dayon ka. Di na jud ka mamalikas. Ah, adi, ako ka na ako, bana-bana ra na, pero asay siguro. Pangayo bas Ginoo ba? Duol sa Ginoo. Di ba? Oy, moduol raman sa mamatay na. Ayaw. Pero kanang pagpamisas mga minatay, mapuslanon kay na. Unsa may unang kapuslanan para na natong nagpamisa. Kay matod pa ni Hesus, ang inyong buhaton para sa inyong isig katao, labi nas labing ubos. Kinsa may labing ubos? Ang mga patay. Labing ubos na gina. Kung inyo nang buhaton, makadawat gyud mo ganti. Mao na pamisa gyud minatay. Nya maingon ikaw, nya pader og nalangit na tong patay. Ang imong pamisa, ang atong pamisa para patay nga nasantos na, himuon tos Ginoo nga pagdaig sa mga santos. Pagdaig. Yan, ingon si Kristo, kinsa tong magdaig sa mga balaan, nag-ingon ang Ginoo, makadawat og ganti sa mga balaan. O, di ba? Ikaw niyag naas purgatorio, Pader. Ah, og naas purgatorio, makapadali sa ilang pagkalimpyo o pagsaka ngadto sa langit. O, di, puslanon gyapon. Ikaw niyag tuas impierno. Kani, problema gid ni siya. Di naman tumausab. So, ang unang gitudlo sa atong simbahan, ang atong mga pag-ampo sa kalag nga tuan as impierno, ihatag ngadtos mga kalag nga wa na'y nahinumdom kanila nga naas purgatorio. Wa na ba'y naghinumdom pag-ampo nila? Ihatag na dito. Mo na'y first, pero na'y second. Kanang mga kalag sa impierno, mga igsuon, nag-ampo sa nas Ginoo para sa ilang mga mahal sa kinabuhi, nga buhi pa. Naghangyo sa na sila Ginoo, ayaw taon itugot nga ang akong igsuon, ang akong asawa, ang akong mga anak nga maanhi sa akong nahimutangan. Mao sa na ilang hangyo sa Ginoo. Nya kon magampo ta nga sila tuan as impierno ang takibaw, ang atong pagampo makatabang nga ang grasya muhinay-hinay sod ngadtos kasing-kasing sa mga taong ilang gipangampo. Pala atong dato, di ba si Lazaro o katong dato, ang dato na impiernoan. Niingon ang dato papulia si Lazaro sa amo Ginoo. Kay tuwa pa ko'y 5 ka igsuong lalaki aron dili sila maanhi sa akong nahimutangan, mawarningan sila. So mangandoy sa gid ng tuas impierno. Ana. So kung ikaw asawa ka, nya imong bana tuas impierno, nangandoy sa to labi nag naminyo kag ikaduha. Nya labing na kay mo, nya sa una sigihan lang to nimong singhag imong asawa, ay imong bana maong namatay in taon to kay sukol mo sa nimo kay palahubog mo sa gayo. Di unang namatay na impierno kay sa iyang pagkapalahubog. Magampo to. Amahan, ayaw taon itugot ang akong asawa maanhi dinhi. Sagdila nang iyang ikaduhang banag, maanhi na dinhi kay lagot sa kuana. Kana lang siya lang kay love gyapon ako siya. Dili sa tingali kani ako mga binuang ra ni istorya, pero kana bang ang gihigugma sa imong kasing-kasing, di jud ka gusto nga mag moending sa silot. Kung ikaw man gisilutan, moingon jud ka, ayaw taon itugot, Ginoo, nga maarisan sila sa akong nahimutangan. Muna magpamisa tas mga kalag, daghag benefits sa atong gipamisahan ug kanato nga nagpamisa. Kini siya mao ni ang gitawag nato og kaluwasan. Last na lang, lingi sa imong tupad. Sige, ing na sugod karon, lingi abay na sugod karon, pamisahan na tika.